Nay, mga unta. Maglingkod sa ta. Ano ang kanon. Mga unta ken. Ay, maminit. Ho, limpyo na ning luwag, Joy. Butang nga dire sa bawo. Ay, ano lang nato, nadili na naibalhin. I just want. Oh, Joy, tagaan pa ka gulay. Ay, kanon sa luwag. Gulay. Daghano ng kanon. Dala. Nato gulay ha. Kauno ng gulay ha. Yes. Oh, makita. Diana, challenge ni siya ang kaog gulay ang among mga batsa. Hala ka karon. Kalang na anak. Diba, no? Oh. Labay mo ng kamunggay. Ay, ano, tapunin ka Oh, ngiti. nagkayabo na. Ay mo, magkitapunin. Diya ka, para makita. Makita. Lo. Baba na ito, kamay. Nay, bulad na, lami. Suba. Isa ka plates. Dali na ma. Unyara na ma. Ay. Mga nata, mga peppers. Dali na ma. Kanon daw Kaya pagulat kayo magkukad ko. Kanon daw kuno. Hala. Kira ko na ako. Tama na na. Masikil baya mo ulit. Bagubo to. Hindi to nang masigid ng guli. Asigdag guli. Sa mukha na kaldero eh. Ayaw! Musuko si ate, musuko. Samok yung kandiro. Gamay na lang. Maraman gihapon dali dagan na, tagugason. Idong. Hala, tanaw de. Iwan ang kaldero. Ken, dali Ken, mga unta diritin. Dali Ken. Harap bebo. Dati naman ako ng kaldero na mo. Rialas lamay sa lingtungtong. Namisang po din kitang tungan. Manok. Ma, Manok ang subak. kaon na dito maba dito lingkod dito lingkod. Tanong po siya Mga silap kasasawan sa marabagpad lang. Ako lang be, ako. Iminaw ra ba ang tagiya si Iro? Ay, Dili ako po. Yan tayo bebe. Nadala akong kapoy bebe. Matandog ng cellphone. Nga masaglo mo de kanon. Busy. Kasi pagpunta simbala yung mga ngisibe. Hala! I just wanna thank unsa man na? you, Lord. Ay, dali, ipakita na to sa camera po. Sa giluwa. Dili ka ng ay ka ng kutsara ba? Nahatag ng kutsara. Okay lang. Punito. Hugasa bebe. Ay, anong panghugasan man? Dagang May kutsara. kutsara dito daan na ang katulikuan ninyo kape. Bala ka ayaw niya ko. Bebe lang niya ha. Sampay. Hindi, orahon, alas. Mga alas 9. Alas 8. Ito ko ka nagpanapano so sabado ko ninak ni tabalik. Ilan taon din ta? Pag dinugan ka din eh.
Nagayaw-yaw akong mama. Meron siyang sinasabi. English. Mama, you should speak English. Because the viewer is spoken dollar. Ma, mag-English ka. Yeah. Ano ko sa camera, ma? Dili ah. Hi. Hi. Dili, baba. Hindi mo makita. Sige. Imuhal mang kamot kita. Sige. Dili. Daraman gud ka. Oh, duko man gamay. Ano isa? Tuto akong mama. May makita akong mother. Ah, kita ba siya? English